Unsay bag urang nasakpan? Since na naging kami sir, anang tago-tago lang sa kay strict iyang parents ba. Sa kinsay nakasakop? Ako ang kuya Kamon duwa mo yung nakita niya sa asapon? ng friend nako. Nagmay di siya picture na mo tulo. Then kay nakita man sa akong kuya kay friend man sila sa Facebook. Wala gig cover up nga friend lang. Gayud nga uyob. Ni kumpronta si kuya. Ni sa iyang storya nimo. Before gas eskwela mangugog college. Bawal pa daw maguyab-uyab. Nasakpa naman may no choice. Ano na lang, gi-explain ako. Pila naman pod ka bulan tuig ang relasyon nga low-key. Mga 2 years kapin sir. And then bag-uhay lang na balaan ka sa Last month, last month lang. Ang ginikanan nakabalo na pod. Moron. kabalo na. Ay nakabalo, ako ang mama ug papa before ako ang kuya. Unsay nastorya ni sa parents? Okay lang daw. Dalon ganun ako siya sa balay. Ay nadala na. Dalon pa lang. Ay dalon pa. Ah, okay. Ready na ka? Ready kayo sir. So unsay sa atong preparations para murag to meet sa iyang family? Ay, Magdala kag manok para sa papa. Char. kuan ra marag sudan ra nang igulagong nanarday ka dala ba. And then mo atubang rag tinarong kay nabalaan naman, di ba? Kaning paghibalag pohon, kano sapod? Sa May 5, Kasi nasa May 5 ganong May 5 pod. kay ano man sa iyang lolo, hubkas. That anniversary. Oh, okay. Ato mas inyong balay. Okay, same raman mi og ano, barangay. Wala ka bulo ang unang kuan nga silingan rin yung mag-uyab. Wala ko. Barkada rin sa iyang kuya niya. Sir mi kuyog ba pero wa siya kabalo nga. Iyang manghod uyab din ako. 2 years ago, asam na yung naghibalag dahil? Classmate me since grade 1. Then, pagka grade 12 na, nag-uyabay na, duha. Grade 11 ko siya grade 12. Ang magulang, kano sa mo nagkabarkada pod? Katurbong pag-transfer na ako sir pag grade 11 ako sa kuan. So una ang barkada usa ang nahimong uyab? Nauyab na ko ni siya. Before sila nagkabarkada. Ah, giamigo ni mga magulang kay nauyab naman nimo ni. Okay. Food sila. Kailan man sa sir. Okay, and then nganong nagka-interesa na imo? Ngano pong gitago-taguan pa ning kuan relasyon? Rules dyan sa kuang parents, bawal maguyab-uyab until makagraduate sa college. Nakay... Naman siya. Naman siya. Nganong nagka-interest ka sa iya? Ni sir kay since elementary sir, murag nagka-crush na ko ani ba kay sag bata pa kay sir. Crush. So, say comment ni sa dagat. Bad. Sige, padayon to. Kay murag dili mo yun ang barkada, ang dagat. Since elementary sir kay crush na ako ni siya niya. Atong pag pandemic ni transfer mo ko dres sa Dumaguete. Eh, asa di kakikan? Ay mabinay. Chill-chill ang tingog. Buutan, good boy tingog ba? Sa ba ni karon ra ni o ano yung storyan? Ano siya? Murag sweet bang tingog ba? Murag taga sa Monggita ba? Ginunggab na kapat yun. Ti karon ang kutsilyo naa na sa mong likod. Murag ka naman tuno. Di pa ka manunggab na. Sorry. Then pag senior high na ni balin ako kuan, balik na ako inapoy dito sa Mabinay. Then moto, murag nibalik ang feelings niya ba ana. Oh, unsa nituyo kag balhin para mahibalag ro siya ulit? Mas jadam kuning kanang imoging hometown ba, murag da kag ipanganak. Good thing ra ka nagkahibalag mong balik. Ay, char. Kaso bang murag naninguha siya ni sugot ba ka agad-agad o murag pa kuan pakipot ginagmay. Pa bebe pa char. Ganong nag-interest po ka sa iya? Kay before, wala pa siya kabalo nga crush na ko siya sa una. Okay, so ikaw ang unang nagka-crush? Or basta nagka-crush na yun itong panahuna? Or lang mo kabalo? Wala ra kabalo. Hala, asa man ipadulong ning relasyon na nga murag gikan man ig tago-tago una. Pero plano ba nato nga ipahibalo or mura og magpaabot ra sa panahon nga kanang good timing ra unta? Good timing round ta. Pero nasakpan naunhan man. Unhan man. Murag kuan po dagay na murag meant to be pod para mabalaan na pod sa pamilya na. Hantod sa asa ning relasyon na ka? Handod. Nandod. Simbahan na sir. Char. Hantod makadakop kag isda karong adlaw. Okay. Sige, para makakuha pa kag isda kay murag di mo uyon ang dagat kaganihan, no? Mensahe na lang sa usagos, ha? Thank you. Thank you kay naa ka permi para na ako. Kabalo na ka unsa te kakapalangga. Dito baga. Thank you pod kay gitagaan ko nimong chance nga ipakita ba ang akong ugon sa tiga kapalangga. Start lang nato kuyab kay struggle na dayon dahang mga istorya nga ako chicks boy daw pero gituwan niya pon kanimo kay ang promise nimo ba. So, thank you kay ni-stay ka bisag nas ka kakapoy kalisod naragyapan ka to. Before ka mo moadto sa ilaha, basig nakaisures mga ginikanan. Di rin ako na binuangan nampo ko igsoon nga bayi kabalo ko say mabatyagan sa ka igsoon ba nga binuangan ang ilang kuan. Tira ta magbinuang para madayon yun, no? Nasakpan naman. Padayon na ra na. Kana ra.
Basta ginamay pang shoutout. Shoutout din sa akong ka-workmate, Sir Ronalyn Papa. Shoutout ko sa iyang magulang. Doy, sorry kay Doy. Saan man, nagugma man ko. Mapugnan lang uban ay ra ang gugma. Mao.